Sa kwarta, ha? Sa tanini ko, sa tanini ko. Sa kwarta. Mga isog mo? Kung isog mo, balik ko. Isog yun di ay. Tubag! Ako na si Milin. Minyo na apan uhaw sa paghigugma. Negosyante ang akong bana nga si Lauro Dolanday. Bisag murag og munggos ni akong bana. Pero pinangga kay kuani. Tanan ginahatag ni Lauro gikan sa mga materyales Mga gamit, mga nagat sama sa. Gikan sa mga tingga taga pugod sugod barko bangka buksay kating dagong toothpick ug uban pa. Iya ka nang ginahatag ug katong mga ginama sa Sibisoy, bawang otot. Apan ang wa niya masayran, Idol og Inday. Dili lang mga materyales ang akong gikinahanglan sa kinabuhi. Dili lang ning among nindot nga balay dinhi sa usa ka eksklusibo nga subdivision. Hindi lang nindot kasakyanan. Ini sa eksklusibong subdivision. Doon nami usa ka balay, gamay lang nga housing. Mas gusto pa na ako mupuyo dito. Kay feeling na ako dili ko ma-pressure. Sige biyahe ang akong bana nga si Lauro. Ug ako'y laing makauban sa among panimay kundi ang amo lang mga kasambahay o mga driver o mga hardinero. Tungod kay first year college na ang among anak ug dito niya gipaskwela sa Manila. Moro sa mo adto ko kay mingawon ko sa akong anak. Apan usahay mas mingaw kung nara ka sa panimay. Mao tong nakapangita kog laing lingaw. Og dinhi nagsugod. Ang kapno, tsakong kinamoy. Ah! Chichi! Oh. No. Boss, Kaya, kumusta man mo din eh? Ah, okay lang, boss. Okay ka kay boss. Maayo ikaw, ilahan kay ka nga kusinero ka, pilo ha, kaya napakay mo mo. May mga ipon, napay kamunggay. Maulaw sa tali mo, boss. Naku, ya, ibili ninyo. Hapon pa man. Ah, usa man, Patayin boss. yun yung balay, Brando, ha? Kaya, Yes, boss. Want ko og mag out of town ko. Gawa sa Tres Davao. Ato ko kikayan. Out of town, ha? Dapat na out of town na di mo gawa. Oo, oh, nakagisulti diya, pilo. Ang akong giingon, boss, mag-amping dyan kasi mong pag out of town. Salamat, salamat, kay, salamat. Di ko gusto mawadan og maayo nga amo. Maayo kay Buotan naman yung kay kangataon. Maayo kay nakaibaw ka na. Busa kay buotan man imong tan-aw nimo sa kuha. Dahil 3 mil. Pang-load nimo na. Salamat kay boss, ha? Ah. Ay kabala ka kaya salary deduction nimo na. Boss, kwa man ko ni Ah, wala na kay hatag na ko na si ma, ha? Boss, kwa lang Dili na pwede mo balik sa bulsa. Boss, kwa lang sa kuya, buya, boss, ba? Wala ko kwarta. Ah, sige lang, boss, may bahala dire. Ah, manya. Hoy! Ah, asa to si kwale, Toyix. Blandi blandi yung naguglis Toyix. Meron mo nagtumboy si Toyix. Ano, boss? Hey! Oh, estoy. Thanks, thanks. Thanks, boss. Six, mato ko Cagayan, tarungan ng hardin dia, mga garden at mga bulak. At kibala na, boss. Di man ko nagpina-Christmas tree. Kanang pagli, li, kuwa na yung panty. Boss, kanang pwede ba nga si Toyex bubantay sa gate pag magpa-drive si Madam, boss? Ako lima tayo, boss. Oh, sige, pwede. Kay lisod man pod, boss, nga biyaan ako ya wala mo puste na sa. Oo, oh, mapot na, mag-15 believe gid ako. Basta nga dula gid ako nimo sa katanan, oy. Salamat kayo, 15 boss. believe gid ako nimo. Idol gid ako, idol gid ako nimo, oy. Gusto nga kinala ng 2,000, boss. Pa-5 lang ka sa advance, boss. Oh, no, 3,000, oh, 6,000 na lang. Salamat kay boss. May utang sa may sa kalibo, ah. 5,000 na ba yung mong sweldo diri? Ha? Sige po, salamat kay boss. Okay. Ako mga gamit, nakaandam na dito mo. Eh, ihatod ko, Bruno. Ah, sige, boss. Dito ko. Tara. Ayo, ayo, boss, ha. Mapagali ko ni mo. Mapagali tani. Ikaw may driver ako. Di man, boss, kay magkatuptan mak sa mababilin diri. Ito, mo drive. Ihatod ko dito sa speaker sa kinahan. Ah, ay, boss, tara, boss. Ah, sige na, boss. Okay. Ah, mababa ko ni mo. Ihatod ko dito sa speaker sa kinahan. Ay, okay, mahulog. Ata ni mo, boss, eh. Oh. Ay, hinaya na si boss sa mahagbong na. Ah, Boss, pero magkagbao ni kwan niya, boss. Dipilit sa likod ni. Oh, ayun, pag siguro ka na. Mahulog ko ron. Ata ni mo, boss, eh. Baba, oo, di 3,000, oh. Boss, gaan naman kayo ka, boss. Nagagaan mo timbang, boss. Mamarag, kamatso na ka, boss. Ayaw, liya ka, isog sa bulsa. Ah, sabi, boss. 3,000 na. Nagaan mo ako. Gaan na kayo ka, boss ba? Pero naman kung ka sa gapas, alis ka gaan. Ah, nagaga ko ng 2,000 eh. Happy jud kayo ka, boss ba? Okay, boss, marag namin ibabag sa likod, boss. Ayaw, masag nila, flashlight na. Flashlight na, ayaw. Init man, boss. Kasiga. Dear, mo na mo kong biyaan, dear pa. Mag-uulas ako yung ready, dear. Kabalo ba yung ka sa kadalira ko, mauhahon, dear. Labi na ka ng init-init, yun. Ikaw, yun, dear ba? Ay, kabala ka kay na kay mga kauban, dre. Nas Toyik, nas Brando, nas Lauro. Oh, ako man si Lauro. Oh, nakalihot mo ko, eh. Skabisi. Naman itong, ang atong kusinero. Nas Lolo, niya. Ha? Ayaw, kabala ka. Bitaw, dear, uwi ka nang, pagdali biya na yung dero. Asikasuhatan na ng mga ngayon, asikasuhon dito, dear, ha? Why problema na, dear? Kana nakaplansado na lang talong dito, ha? Muadto sa ko kay nagdali ko, ha? Eh, napay na ko na tawag dito. Okay, dear, ingat, dear. Ah. Ma'am, gipatawag daw ko nimo, ma'am. Brando. Grabe short si ma'am. Ay, pina, Ano lain mo kag tinanawan ako, Brando? Lain mo gupugatan awon, ma'am. Sige. Di, Inis dito. Sexy ang kay ka, ma'am ba? Pinatangkugo mo gina imong shorts, ma'am. Ano dito, ay nakabalo ba kay nani jud ko sa narako diri sa balay. Brando, pag ilis dito. Di man ay kapanghatag imong kuan, ma'am. Dili gini siya. Ah, ngano, Ikaw ngano, mapilyo jud ka kayo, ha? Ngano day mag-ilis man ko, ma'am? Ubani ko yung drive ko dito kay mato ko sa Z-Mall. Ah, magpa-drive ka, ma'am? Dili sa sakyanan ikaw pa. Ay, gani, ma'am. Ikaw, Brando, ah, maldeta ka talaga, Brando. Kumidyara na, ma'am. Ay. Oh, ngano kung dili? Ikaw gud nga akong amo nga pinakagwapa. Ah, mao ba? Gwapa gyud di ay. Pues, para di ka malayon magulat sa ko. Oh, na imuha ni ko. Laptop, oh, imuha ni, oh. Ah, grabe sa na, ma'am. Ay. Kumidyahan lang nga ni, ma'am. Ah, ako, binalala. Eh, tinuod bitaw, ma'am. Ah, binalala, ilisan ko na, Ma'am, iPad, oh, no. Kani, oh. Ma'am, kadali lang kayo, ma'am. Unsa man? Kanang, pangalaan ka og kanang soft drinks, ma'am? Ah, nganong kay man kana? Kanang mong lawas, ma'am, murag botelya sa 8 ounce, ma'am. Pwede man naman seksiha, ma'am, eh. Di mo na ikapangatag imong hawak, no? Abi nang imong laptop. Facebook ka ano. Ay, laptop yun, eh. So, ganun, ma'am. Pasaanan nyo, eh, computer set, oh, pasaanan eh. Butan ni dito sa imong kuhan para nakailingaw ka lang magabi mag Facebook, Facebook ka. Ah, sige, ma'am, mag-ilis ako, ma'am. Ah, Ato na sige, ta. Sige na, dalian na. Ah, diri ta sa kuan. Ato sa may Gana na ni mong Ah, pamalit na sandal, ma'am. Uy. Ay, ato ta dito sa may kanang pahumutan, ha? Tara. Ah, Ah, kani ay mga kani bayarin dito ang lotion, ay mga Benji kani kanang wala Benji nga pahumot. Ah. Kalita na kani sa kalinya ni, kani sa kalinya diri. Eh mo kwa. Isulod na dito sa ako sa garbage bag. Mo bayarin na, ha. Magamit ni mo ni tanan, ma'am. Dagana ni mong pahumot ipalit, ma'am. Uy. Magbuot ka. At Brando ay pagbuot ako imong amo. Ay, di wala ko nagbuot, ma'am. Nangutana lang ko, murag sayang mga kayo. Si sayang, dili na sayang. Oh. Kuha na tanan. So gusto nimo ikaw. Gusto ka na kay paliton? Pumili na diya, kuha na diya. Ay, dili Ako'y ko. bahala. Maikog tani mo, ma'am. Uy. Hindi na, kay sus, eh, lain biya kayo. Ang sakyanan, mahumot na nag-prisoner. Ay, mahumotod ka. Kaya, Ah, grabe po ka, ma'am. Uy. Di lang ka sexy ug pabuutan pa jud ka, ma'am. Manggihatagon pa jud ka. Ka nang t-shirt diya katapok ka na isa kalinyahan. O ka na, ma'am. Gusto ko na tanan, gusto ko to sa masakto ni mo palita. Mo ba, ma'am? Ah, oo. Maikog Utan ni- man ka ko. Ay, patigin mo butahan na, ma'am. Uy. Okay, mo ko, kwato tanan, isuot na tanan ha, dungan suot ha. Ah, ma'am, katong imong gipamalit dito nga. Ito mga makeup set, ma'am. Apilon pa ito na ako bayad? Apila to tanan, wala kay sipyato na to, ha? Ah, sige, ma'am. Bayaran sana ako ni ma'am. Kita lang to dito sa kiyanan, ma'am. Ah, sige. Ganahan ka mag-standby diri, ma'am? Kabalo ka sa una tong dalaga pa ko. Diri jud ko nagatambay sa una kalibunan pa ni karon anay bangko diri. Diri antod karon di balik ako. Gimingaw ko ni lugar, Brando. Kita kada kang kay pamalit di pa. Ah, sige, ma'am, diri lang ako sa kiyanan, ma'am. Brando, di sa tawa istorya ni sa tawa ko kay istorya sa man ka. Ay, ikaw mo na, amo biya taga, ma'am. Unsa ba ko inaana gud amo go ang driver? Alangan magstorya na gyud na kay pareho ko tatao gud. Alangan magstorya ako na istorya na center mirror ug side mirror di ay. Kay talisay di ako ni pagstorya mga tilas diri. Ay ko pag inaana, Brando. Ah, Ikaw sige, pa. good, ma'am. Ikaw, good, ma'am. Salamat lang ko, ma'am, nga pilan ko nimo gamay sa mga grasya nimo. Ay, kamay ra kayo na oy. Kabalo ka na nga ko gipamalit pero to tell you honestly, wala ko jud ko nalipay ba. O sibot nimo pasabot, ma'am? Kaning tanan lumalabay ra man ni kanang mga grasya nga niabot. Ma'am, di ka malipayon, ma'am, nga halos tanan gusto nimo buhaton o gusto nimong makuha, mapalit nimo, kaya kay nimo, ma'am. Ang uban gani diya, ma'am, maski pagkaon pamahaw pa niyo to, wala gani sila ikapalit. Mao gani na akong giingon, nagpasalamat gyud ko pero pag human ko na uwa naman, pasani tanan, akuan na ko. Pag human, wala na. Sa bagay, Di ko ma'am. malipayon, Brando, sa among panag-ipon sa kumpana. Dahil tinunguyab sa ko sa una si Kuan ng Alan. Paglagot mo ko kay muhagok man siya. Pero ako magdulag mag Liar, ba kasi magkugan na kay maghagok. Siya text tagang kayo simpak mo to akong gibulagan. Amaw ba? Ah. Ano, nguyab lang to. Wala, oy, ako ba to siya gipalutog spaghetti, nanalain man siya, wala ni balik kay kaon spaghetti. Kabalo ka, ma'am, kanang anak mo gyud na, si sir, ning kamot, tanawa. Kung wa po'y paning kamot si sir, di po di mo makabot imong gusto. Mao po lagi apan, di man ko malipayon niya. Ay, mura ba wa siya pakabana sa kuha, uy. Mo ba? Oh, well. Gusto ko kailangan na magpalipay sa pabrando. Ma'am, murag kaulan na, ma'am. Uli na ta, ma'am. Ingnan ta ka nga ayaw ligo atong iring, ligo maguto ni mong iring gud. Awa. Nina di ta ka ganina nga ayaw basa-basa atong iring nagwasi ka sa sikyanan. Tanawa wala pa na gyapon o. Abi man akong di mo ka ng iringa. Wala ba ka nga pag-igon na iring mag-ulan dayon, magpangilat. Sakit kayo sa dalunggan ng iring nga ba? Sabuan ta ba juga ba? Mong na ka, may murag kaulan nun. Ayaw sagot. Manok magagawa na eh. Tawanan niyo. Abi kay plat ilong malok og ulan. Taligsik na ta, sulod ta sa kinan, ma'am. Tara, tara, tara. Ayaw sana padara. Ma'am, kay basig maabtan unta kusog Ayaw sana padara kay magbaha na po na diya ron. Bisag ayo na nilang karsada diya pero magbaha ra ba na gyapon. Kinahanglan na itong malakaw, ma'am, kaysa mo dako Ayaw lagi, ayaw lagi. Tanawa o, tanawa o. Kasi kabalog ako kitanggalag patili. Kasi kabalog ako kitanggalag patili, hindi ka daghan ba. Hindi mo andar, oy, kaya kung kitanggalag patili, ana, para di mabasa. Saan ka? Bantog na di ay. Yala, sige, katuhog na sa diya, ma'am. Andiyan ako, ganun patulogon mo mo, Brando. Oh, ma'am. Oh, Igang kay diri sa sulod sa sakyanan, Brando. Wala tayo sa sahod na ani. Abrihan ako kamay yung bintana, ma'am. Ayaw, kami sulod ng ulan, mainsayon ta. Ang sayo. Ang soyan di ay, ikaw ba? Sikat na galit tayo. Boss naman ko nimo ha? Ay, sorry, sorry kayo, ma'am. Na. Ma'am, kanang, tara na, ma'am. Wala na good, ikaw ba? Oh, mamilin. Ay, ayaw, ma'am. Ayaw ko na, Brando ba? Ma'am, Kulang ko kalipay sa kumpana, Brando. Ma'am. Ay, ayaw, ma'am. Kanay mo short nga mao nga giputlan nga umra kay Daniel Fernando ana oh. High waist pa yun. High waist pa yun. Ma'am, ay, ayaw, Ayaw na ba old fashion na magkakay. Ma'am, ayaw, ma'am. Ay, ikaw bang, ay ko nangagod. Ma'am, ayaw, girahan niya akong resort back, ma'am. Kaya nalaksi, ma'am. Ako ko rin mo, sando ni mo, dugay na kayo ni. Oh, kabalo naman kaya. Christmas pa ni Christmas pa may Christmas may brand ani. Dili, ma'am, disc jockey ang brand, ano? Abi na kong violin, ko mas guitar. Ayaw, ma'am. Ma'am, ayaw, ma'am. Kana apa magbigi ko wa Brando. Ma'am, ayaw, ma'am. Mamilin, ayaw, ma'am. Ayaw ko kana Brando. Tugon mo kayo. Kasi kanigid si 2X ba? Magara-gara na ba ni mararabog ng tumbin? 2X! Katong na dito! Kainis matug na ta! Uy, ma'am! Brando, hindi nga ako daw sa nato ni Tabo na sa sakyanan. Ayaw! Ayaw! Nagtulo na yung laway. Ayaw, mamayo, ma'am. Brando. Mamayo, mamayo. Katulong atong nitabo na ito sa sulod sa sakyanan, Brando. Pusbi ko, Brando. Pusbi ko. Wala nakakita gipang dirgas na ako silang tanan. Ay, mamilin kayo, ma'am. Mamayo, ma'am. Gusto ka makaasulod ng aso ni Stirgas? Mamayo, ma'am. Tanalin na diri. Mamayo, ma'am. Dahil sila nila naportahan. Ay, dugaya managko ni mga orchids, madam. Dali. Sumang sa adlaw. Kabuntag. Ma'am, may buntag, ma'am. Ay, Brando. Kumusta? Kade. Ikaw pa kani mo short mo, kani maong mo nga short nga pinapuok yung kaayo ba oh? Ah. Grabe sa ko. Awa ko na oh, klaro kay mo gusto nimo ba? Asa naman kauban nimo? Asa ka na mismo, asa man si Toyex? Ah, ako na na miss ni Orchid. Pilo, asa man sila? Di off sila ron, ma'am. Domingo, bayaran. Ay, ta, maghapon Sabado karon Domingo, malay, pues, bak-baka na. Kita na yung duwa diri di, ay, mamaya ko anak. Ay, dili sa garden, ma'am. Yes, sila diri ta, bahala. Ay, sandi ka ng bumbilya kay nagtunok na. Ba? Ma'am, ayaw, ma'am. Kanang imong kuano, imong kwintas ni mga bala sa Armalay to. Ma'am, Mahubuong ko na. Imong short. Ah, okay. Ma'am, akong habak, ma'am. Ako. So, kay habak. Ma'am, dyan sa Nakuha ni imong pabakoy, basiyo man sa kuano M23. Ipinsa lang na sa mga kuan-kuan, ma'am. Ma'am, At kanim siyang matubangan, habak po ni. Nakuha ba rin basiyuhan eh, basiyo ang iskanyo. Ma'am, mortar na lang. Ma'am, ayaw, ma'am. Ayaw. Ikaw ba? Ay, Ayaw, maaga sa pulbura, ma'am. Mga bata-bata! Ay, boss! Ay, boss, eh. Kumusta, boss, eh? Bossing, idol! Idol ko ni mo, Toyex! Ay, may lain pa! Oh, nakay iPad touch mo hani. Samtang naga-limpyo ka sa atong hardin na kaya dula ka niya. Salamat kayo, bossing! Ay, dula, ginagawa niyo mo sa katanan, bossing, oy! Boss, kumusta biyahe ni mo, boss? Ah, okay na kayo. Ah, sige, boss. Tayo ko gasolina. Tulad ako na singot. Pahuway sa dito, boss. Ah, salamat kayo nila. Bitaw, boss. Hello. Pahuway sa boss. Lutuan dyan ka sa imong paborito nga munggos. Ginataang munggos, boss. Kailangan ko na. Sige, boss. Kailangan ha, Dear? Dear? Kuyawan mo porma diya dear. Ka, giyaka man ka ng salog, dear. Dear, mga ko ni mo ba? Mingon na lang kita diri. Asa na si Kwan, Brando? Asa na siya, dear? Dear? Oh. Gusto tambang sa Zoom niya eh. Tulog, dear. Dear. What? Nang Kwan, dear, ka nang, pasuig bulot na yung mata, dear. Oh, si Brando na lang hidup ito dear kay ko ay kining katawa ko dear kita mo gabi dear mo. Ni lakaw si Hawal Brando kay yung mama ko no. Mularga po daw nya way bilis ng balay. Lagot ko to bata kay awayon siyang mama. Awayon si mama di mo duwag basketball. Mao ba, dear? Ato kay bingaw kayo? Asa si Brando, lakaw siya? Ah, ngano ko mura mag nag-uol ka, dear? Ah, wala, nabaguhan lang ko ba kay bingaw mo kay wala sa paan diri sa tuwa. Sorry, nasa kumpilahan? Eh, pero na ko. Sulat man di ay ni. Gyud sa pagsuksok diri. Basa ko. Ah, sulat ni Brando. Sulat ko rin ni Brando kay pangitig agi. Basahon ako. Ani ah. Unang pagbasa. Dear Milin, kung nabasa na nini mong maong suwat, Nakuyawan ako. Nakuyawan ako. Mao kani sinugdanan. Nakauli na ko sa among probinsya. Sa, wa man ka nalangit sa kuha? Pasensya na di ko kapananghid tungod kay naabot na imong bana. Wala man ka ni text kung sa ba. Grabe naman. Palain ko basa. Milin, putlo na nato ang tanan. Kay basig, patyon ta sa imong bana kung masakpan ta. Unsa? Dili ka na kay mo, Brando. Nahigugma ko ni mo, Brando. Ikaw lang ang palipay sa ko, Brando. Ikaw ra ba di ay? Kapag kabalo ko nga dili ni Maya itong ginabuhat mo ng miiktad ko. Brando, ayoko biyae, Brando. Wala na kay mabuhat. You're in my heart and my soul. Nakalakaw na ko, wala na kay mabuhat. Brando, balik diri. Pwede ka na ko apason na musuwat po ko. Isumpay na ko di siyang suwat bi. Muapas ko mo, Brando. Muapas ko. Ayaw lagi. Di balos. Di Brando. Ayaw na kung gusto pa ka mabuhi ta. Brando, ayoko biyahe, Brando. Hindi na ko kaya mawala ka na ko, Brando. Brando!